The next day. Lahat yata dyan? Hindi naman lahat yan kasi di ba wala. Saan na daw anong kapag may linya na daw papunta rito? Ah. Ano? Ito, sabi ko yan. Oh, ano sabi? Nagumuntang din doon kanan guys. Ano na di ay? Lunes sa dayron guys. August 22. Ganun na dito ko gikan sa labasan kay di nagpatawag nga. Pag problema lagi na mas tubig. Kaya pag gamit mo pahos darami sa badunga may makausi kay. Ipasira sa taga barangay o taga municipal city health ba kay naman nga matay nga mag-inaangin sa kagaw kung sa tubig. Kulira kung lutuingan nga kagaw may nakamatay. Hindi mamay lang nakuan nga ang tubig nga ilang nagamit katong among gigamit nga hose. Kaya pa man lagi may dari linyas tubig. Nakaron guys, tumigkas gawas kay nagpatawag ang presidente og kisa tong gusto magpakabit kay na ako noy mo kabit. Hindi kuan sa police station ag linya sa tubig. Tag 100 kuno 20 ag per cubic. Hindi kami mo palit sa tanang materyales. Tong water meter, saka tong tubo nga dapat dong ari ikan sa linya. Nakaron naglibog ko kay mall aram nagdako arag 120 per cubic. Pero murag okay ra siguro pud kasawa dyan ni tubig arang lisang ra kay wala lagi gipagamit agad tong naghusos kay dito kuno nakuha ang kulira. Bawgin sa punila og hani baba siguro ilang giinom tong nashos kay kato dyan among magsadsad mi diri kay gamit naman dito na panglaba, pangligo dyan. Pero man gamit na magdangag sabaw nga na magluto pero ang problema basta mabaadyo lang magbukaw. Basig may ilang giinom ag katungkuan. Tubig mo karon wa na may gipahusan kay gipasira sa city health. Kay wa ko nakaangin nga na sakit og kulira. Nga namatay pa jud mag-ina, inahan og anak nga baji. Madugali kay nagwan-uwan na rin na may drum sa gawas man na may magigamit o pang buhos sa CR. Pinagay sa tubig pero lisa dyan po duwa na pang sabaw sinungag panghugas sa mga plato. Madung gabi din yung tanan guys, muli ito ganina wala may katiwas o kuan sa mga tanan tamig tagpila tong pintado sa tubig o katong tuban pang mga materyales sa kinahanglanon kay mamat magpanahon sa guwan. Mga pagkuhan kay murag alingag pag oo. Na malagi wa pay tubig. Kaso lang ni umapuhon og makakuha na mighani gud dya. Ang atras man padaguban guys kay singil sa libur kay 500 man kuno dya. Daghan man jay gusto mo kabit. Nga. Ang katong gastuhonon sa materyales pares katong dai water meter pa may kay ba og pila. Dya maglista pa kuno pud sila og hani ipapalit. Dili ako gusto ng tapog ko galing kay wa po kuan kay gamay ra ag hose nga kabitan anza daghay mo kuan daghay mo kabit basig wa na dyan ng tubig mo abot dares ubos. Nakaroon nagang silingan kay gusto na naman dito siya magpakabit sila may paunahan og hani okay ba og agas og okay man gani di nalang pud mo pakabit og nanay kapalit og materyales. Na mga to guys ang sige lagi kuhan pero okay na lamang pud kay na sila nagtubig sa drum gawas ang drum na sila ng tubig na nakoy pambuhos sa CR. Ano na naman dyan po, pang buhos-buhos. Pero importante siya pag may masad na tubig kaya may pang sabaw din. So muna to guys. Basi nagmapo na may mangita og kuan magkanbas may og pila ag ma-presyo to na materyales. Eh paningkamutan nga adjawat makakuha tubig kaya lisura. Labi nagdi pa to mabalik tong pahos, wag gyud magamit. Saan na laman asa nakakudani magkaos, tus kub-kub. Itaw guys. Ato nang utana bahin sa ahong account o pwede rin ko kabre. Bawas ako na rin bangkuha pa doon. Nga di ka doon sekto. Buwan ba silang sekto man kaadyo. Sa mga bagong nang eskwela karon udlak din yung tanan, umanggiamping mo. Ang talang tatanan guys, yung nakadyo sakit. Napalaman ko yung ubo ko, ang sipon. Kay, huwag naman lagi pag panahon. Rubin talaga lang rin ang tatanan din nakadyo sakit. Uli-ulian na. Nakaroon guys. Sama ni. Shout out sa lamanta. Katong miingon na nga ato kuno kos landbang pakwaon. Walagi hisig tulay ka og landbang pangduan lagi ko proof of stable income. Mo naglisod ko gunsaon. Mas kay mo antay barato. Hanggang sa lang yung tanan sa labi na sa mga tanan nga karunay na nagsubaybay sa among mga vlogs. Sa katong nangutanag
Tuno tana og nganong wa pa may magkita nila tiri. Kapentong kalugar kay dito man sila niretso sa Antipolo. Na kanila gipang napatay ibat-ibati sa lawas. Handa po ko kay baog mga to dito sa Antipolo na Sabado. Handa di po siguro ko kaaban kay nisundi musud kay gang lawas galain pa. Handa kasi nung anong mo samot biyahe samot ang panahon. Punpon na lang siguro kung mga tuog sa dagan nito og hani. Og kinahanglan na jud nga moadto. Kay basig okay na pag panahon. Napiningon na nga sa RCBC kuno ko mo-open. Maura man gihapon, try kay ilang maintaining balance sa maura gihapon pagaduan po ko nilag proof of income nga stable ko no. Pareho lagi. Para gan-gan sila ta sa land bank, kaso lang mao lagi po pagaduan ko proof of stable income. Bawo nga no ingana sila, asa na ko na ning bangko pa doon. Nasa katunangutan na guys, kung saan kuno pagsakay pa doon sa Antipolo, wag na ko nabasahan sa comment. Para ba po ko kay bawo kay wa po ko ngatod to sa Antipolo bisag kaisa. Patso ko kasuway ngadto. Sa kaasa na laman po kabot yang Antipolo. Mga po kay bagon si sakjan. Mga tala sa laman kong ante, Hermelita o Hermi Badit. Burato Plurano vlog kay si Jamais gig adto dito. Nga to galis dere sing agi na Sabado kaning tagbo nila. Aliw ni Tere. Ako kalibutan kay po kaabot ito bisag kaisa. Ayan, piningan nga i-try ko nung mga laing bangko like Metrobank, BDO, or sa padihaaw. Masad na laman dyan kong tanang bangko. Ugas ako dapit maaprubahan. Nga naman dyan ang kinabuhi, kinahanglan dyan mo pahit. Kaya di pa mo pahit, wag hapoy mahitabo. Naging agsuwad dyan, ugas ako dapit pa ka, aprubahan. Naningag Metrobank, naningag sa pato, BDO. Suwad dyan naman na nahapuhon, kung maadyo nagpanahon. The next day. Guys, naday ko'y narakabutan ka sa ate, nagkarat lamang ko. Para pa mo na yung bata, ingat sa kaedad ako nung sila sanay, pero bata pa mo na yung kaadyo. Dahil sa ding ways, no? Dahil sa ate. Taga, buhol Makati, di ba? Ikaw, tingnan mo. YouTube? Ano? Sister ko? Lita, Abibas ako sa una. Sa ate Lita? Ikaw ba to? Oo. Sa ate Lita, Abibas. Asa mo sa hall? Antikira. Oh, Antikira. Ano ba ikaw ba ni Umbe taga Antikira? Kasi kaila mo. Oh, mga nagtisa na. Kuan, makabenta? Makabenta na silingan na mo. Pasig silingan po mo. Tingla agad tos bay. Nasa baryo din na mo. Kasi kaila to nimo. Makabenta. Oh, ang ingnon. Kasi ate Lita nagkita rin ba? Sa small world dyan. Namalibay ko guys, kaya panagsara ni may tabos ang kinabuhin na ni magkikita. Kasi ate. Ay, sa imong mga kuan te. Imong mga kuan ba? Apo. Nan ang mga apo. Damis kuan, housing palengke. A few moments later. Dala ni kusbay guys, sa uwan gihapon. Diya, mo to kay nagkanbas lagi mig pila tong materials nga para sa pagpakabit. Diya, abot dai pag libo kapin, 150. Diya ko kapalit kay mo lagi short. Diya, pasalamat kag dako sa ang buta di kadto is ate oy. Si ate Lita hininti sa Abibas. Nagabala pa di sa ate, dai pa salubong na diya. Ang dinano ko makadungag. Kaya ang pamahaw ganin ako ano man ito. Poker oats. Kung naman yung kanon. Salamat eh. Madali bigahat yung day. Mahal-mahal po guys, ang materialis abot po 150 kay mangutan na lagi may ganda naglibor po 300. So bakit pamtato na sa ate sa hilos dang bahay naman sa 2,000 na sa palengke baga man lagi mag-iasikaso mauwa po kumudal sa dari kaya na po ka kaya na naman tapuhon sunod te makabang kami sa mong bahay.
Salamat ka doon sa pajubit ha. Nawala man dito ko ni Mote. Dapat yung pang dessert. Pie. Malaking pie. Nanan mo madalig na lang dito guys kay putla na laging hose kay angin datong nila nga sakit ug kulira kuno dato nakuha sa hose nga among sawd-sawran. Yung burger. So, magpaniod to na hati. Magdangag. Tapos kung hapon mo para panihapon. A few moments later. So gali guys kay diyan ang pag-host na balik. Nakasawad pa jud mi kay abagat sa pagway tubig. Dagatong gaingon nga magpakabit naghatag og linya. Gamay ra kadtog tubo. Diyan naghani mga bit. Ang baduha ko og hani magpakabit kami kay injag wag hapoy agas. Dagikan pud mi ganina dito sa palengke guys. Dama tong nagkanbas mi og pila tong materyales tanan katong pintado katong mga PVC og katong ang dugtungay 150 tanan nag materyales. Mao to among paliton. Nja agbayad sa maglibor 300 kuno. Gani kuan kong undoy og makaya ba kay siyempre si Jamay mo finance. Da may istorya ra kuno may naguli ni Ja. Gali kay naro pa host dihara ko sa Baduwa nakasahod kay malagi tong gibawal ang tubig sa taga City Health pero gibalik na karon. Magsahod kay bagbagzo lagi pud. Ano naman yung pang sabaway o pang hugas sa plato kay ang tubig sa uwan pwede raman po og mo ay pang buhos sa CR pwede ra pud pang laba. Bautag panahon na rin guys na ibagyo nga paulig mga estudyante.